The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Jesus Christ as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Ezekiel 28:12 says, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sun, or the sum full of wisdom, and perfect in beauty. John 14:15, If you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Mark 13:10, And the gospel must first be preached to all the nations. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. James 4:14, What is your life? It is even a vapor that appears for a little time, and then vanishes away. Isaiah 55:9, As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita makapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan atong pagsusi sa atong kaugalingon nga mga kalag aron tanaw natuk na pa ba kita mga sala nga nahimo nining adlaw. Kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, nining tungora, gimanduan kita sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9 nga gitawag nato og the recovery technique or the rebound technique aron kita mapasiguli sa atong pagkingambitay sa Dios ug nga mapunan sa kita sa Espiritu Santo. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimos labing manungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. This is the only way to get saved. O kining maong paagi, giandam na sa Dios kaniadtong mapangtanan. Busa, ang Acts 16:31 na gayon,
Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Pusa sa hilo, magandang testong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gigahin alang ka na mo imong mga anak sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya. Bisan pa ni nga mong kinabuhi, imo pagkinigilugwayan. You extended our life because your plan is still going on. Wala pa mahuman ang among kinabuhi dinhi. Busa imo pa kaming ipabuhi, nagaginawa pa kami. Askil pa mong panglawas o napay kalantip sa mong pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos magpahimulos nini. Apan ikaw nagmatinumanon magayod sa imong mga saad. Salamat. Nini nga mong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Payong adlaw sa tanan nato mga subscribers, ato mga higala, nga mga higala o mga silingan nga nagasunod na nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome kaninyong tanan ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O aniya pa kita magadupot ning atong tun-anan, which is entitled The Real Meaning of Life, or sa laing pagkasulti, What Life is All About. Okay. Kita mga magtotoo, gipainuman nga ni atong higayon nga mihimo kita labing mainungdanong desisyon sa atong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, mao kini mga butang nga nagpangitabo sa atong kinabuhi. Niya, kita gitawag nga nangatao na pag-usab, born again. Of course, these are the benefits that we believers received from the grace of God at the point of salvation. Kita nangatao pag-usab, born again. Gihatagan kita o kinabuhing dayon. Suluban kita sa pagkamatarong sa Dios. We have been imputed God's righteousness. Kung tanaw ng Diyos nga mahan ka na to, dili ta mga hinukman, kung dili na matarong na. Okay? Gawas panini, we have been given the right to become a child of God. Pinagi lamang sa itong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Yan nahimo kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. We became members of the royal family of God. O niya nga itong mga ngan, gisuwat na dito, are already found written in the Lamb's Book of Eternal Life. O kita na matarong na, justified, we have been redeemed by the precious blood of Christ, na gitubos kita, giluwas kita, gilukat kita sa bililhong dugo ni Ginoong Hesukristo. O kita napasig-uli na ngadto sa Dios. We have been reconciled to God. O kita anaanay pakig ambitay o nahiusa o nadugtong na ngadto kang Ginoong Hesukristo hangtod na kana sa kahangturan. Therefore, there is no more appointment with judgment alang kanato. Og we will come face to face with the Lord kung kuhaon na taniya. O niya atong madawat na ang eternal inheritance kung na tuman nato ang mga requirements. O niya tuwa na giandam nga bag-o nga puluyanan, a new home. O niya ang atong eternal life mamatuod na gyud, realization of eternal life
o kita maghuwat na dito sa atong binanhaw nga lawas. Waiting for the resurrection in an interim body. So, dito sa langit, kung uba na kita sa Dios, wala na dito'y kasakit, wala na'y pagminatay, no more mourning, no more crying, wala na'y paghilak, wala na'y kamatayon. Ana kanas pinadayag kapitulo 21 bersikulo 4. So mo na nga gipainumduman lang ang atong tagsa-tagsa kaugalingon. We are just reminding ourselves. Now kita kay mga Kristohano naman, mga luwas naman, giandam kita sa Dios or paandamon kita pinagi sa pagsunod sa iyang pulong, iyang mando o iyang tugon diha sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao ni atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi. Okay? So, sa ato nagipanghisgutan, miagit ang mga panag-uban, nga kita mga magtutuo, patubuon lagi sa Dios. Kini ang atong gibuhat, mao na ni ang proseso nga atong pagkanon ng atong kalag sa mga pulong sa Dios. Patubuon sa atong mga kalag, tagsa-tagsa kakalag, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Sa tuyo sa Dios ka makadawat kita sa iyang gipang-andam nga mga panalangin bisan pa niya pa kita din sa kalibutan. Buot sa Dios nga kita makapahimulos nini while we are still alive. So, let us not forget tuod nga kining kalibutan nga ato karong gipuy-an, dili kini mao nga atong permanenteng puluyanan. Dili. Ayaw na gyud nagkalimti. Dili kini mao nga atong permanenteng puluyanan. Langyaw lang kita dining kalibutan na. Kanunay magyud na kung balik-balikon. Kini nga atong pagkinabuhi dining kalibutan na pangandam lang. Pangandam lamang kini sa ato ng dayon nga puluyanan. Nga mao ang eternidad dito sa langit. Eternity in heaven. So our being here in this devil's world, cosmos diabolicos, is very fleeting. Labihan ra sa kadali, kapaspas. Kaya lagi, kining kinabuhiya, lumalabay lang. Manay gingon sa mga balak nga daw aso, daw yamog. O tinood naman sa pulong sa Diyos. Nga daw yamog lang. Like a vapor. Matud pa bitaw sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 14. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanishes away. Na. Busa, bisan na niya pa kita, gipabuhi sa Dios, niining kalibutan na, gituyo kita o butang dinhi niya. Gibutang ta sa Dios dinhi. Kumikan kay buot niya nga matagamtaman, makapahimulos pa kita sa iyang escrow blessings dining atong panahon karon, being believers in time. Yes, He desires to have us make use and enjoy His marvelous, fabulous, and awesome blessings in time. Ang pantaliwan din mga kaayuhan, mga panalangin nga ibubo na niya sa Dios nga rin nato. Inigdangat nato sa capacity stage. Kaya mao man itong tumong. We should never forget that so great salvation nga itong naangkon sanglit mao man kana ang sinugdanan o ingnon ta starting point sa atong pagka-kalifikar sa pagdawat sa
panalangin, pinagi sa grasya sa Dios. Again, let us emphasize din nga sukad sa atong pagkaluwas. Sa sukad niya itong higayon nga atong gidawat sa Ginoo sa Kristo nga atong manluluwas. Aniya kita nining kalibutan magapuyo temporarily taghuwat sa pagkuha na sa Dios kanato gikan ning kalibutan nga gidumala na ba ni Satanas anya dadto na ta ngadto sa iyang gingarian. Now, ug sa atong pagpuyo din ning kalibutan na tuod timan nga ang Dios gituyo kita niya sa pagkabuhi din karon, even if we are already His children, even if we are already saved, kay buot lagi niya nga ipamatuod nganhi kanato ngang iyang mga panalangin nga giandam alang kanato tinuod. It's real. He desires to prove to us that His blessings are true and are real as promised niya sa iyang pulong. Dili ra ba mo makak ang Dios? Why bakak sa Dios? Unsay iyang isulti, matuod, tinuod ka na. And we of course know that God always keeps His word. Iyang yung tumanon ang iyang mga pulong. Ug busa, mangutan na ta sa atong kaugalingon karon. Kung nagapahimos ba kita, nagaangkon ba kita sa mga saad sa Dios karon? Are we claiming God's promises? Nagaabot ba ang mga panalangin nga giandam sa Dios nganhi kanato karong mga panahona? Kay kun wa pa, well, makaingon kita nga napay daghang kuwang. Kaya nga naman, why? Because God wants every believer, all believers, in fact, to receive all the blessings nga giandam, gitagana niya for us, believers. Kaya, sa mampugod niya na. Why gamit ang Diyos niya na? Ang buot sa Diyos mao, ang tanang mga magtutuo, all believers, magkapanag-iya niini, makaangkon niini. Aba, atong makita, when we move forward sa atong pagtuon niini nga, gikinahanglan nga magtutuo mo salig lang kaniya. Should always trust Him. Kaya ang problema, God, na idaghang mga magtutuo, our fellow believers, nga abi man nila nga kinahanglang trabahuan ang panalangin aron madawat nila. Kung naapoy ubang mga magtutuo nga tingali lahi po ang ilang pananaw, gikinahanglan nga muampo silang kadto sa Dios aron maangkon nilang panalangin. Wa gyud ka na mapahimutang, wa gyud ka na hisgutis bala kasulatan. Wala. It's not kanang mentioned in the Word of God. Listen, you will receive the blessings only, paminaw, only sa dihang makabot, makadangat ka na sa ang sa katakos, capacity stage. Never try to ask for them. Ayaw gyud pangayua. Unya, ayaw gyud paning kamuti, ayaw trabahoi. Kay gahisgot ra ba ta og grasya? Nagasabot ka ba? O kung sabot pa sabot sa grasya, masig nakalimot ka na. O nagkasabot ka na ba gyud sa buot sabot sa pulong grasya? God's gift to me, gasa kini sa Dios nga ni kanako, received by faith, pinaagi lamang sa pagtuo nga akong madawat kini, available to everyone, madawat kini ni bisan kinsa, comes through Christ, o kini mudangat, pinaagi kang Ginoo Kristo, extended for all eternity, kanang ipadagan pag inihangtod sa eternidad.
Kay paminaw. When we talk about grace, kung mag-isgon na ganita o grasya, kung ang imong kaluwasan pinagi sa grasya, nan, ang imong pagkinabuhi karon, kinahanglan nga kana, imong kinabuhion, pinagi gyapon sa grasya. Kasabot ka? Pinagi lang sa grasya. Kaya binimo, we live on a day-to-day basis. We live one day at a time. Sabtagi na. Wa man ta mo ingon nimo nga muundang na lang ka. Mulingkod ka na lang, magmika na lang ka. No. Mao man gud ay problema sa mga tao. We live day to day. But sa adlaw nimo nga pagkinabuhi, inay nga magasalig ka sa imong kaugalingong tawhanon nga mga paningkamot. Nagasalig ka na sa unsay gihatag, unsay gisangkap sa Dios kanimo. Kana, paminaw, kana kung tinuod na kanimo ang Dios. If God is now real to you, sabtag na. Apan kung di pa tinuod ang Dios para nimo, dili may nung danon alang kanimo kana. Now, ang ngaitang hinumduman nga kining dapita, kining kalibutana, dili kini iya sa Dios. Si Satanas ang Dios, small letter D. Nadawa, basig nawakas passing ha. Hinumdumi nga kining dapita, kining kalibutana, iyahan sa Dios apan unsa. Gitugutan si Satanas. Kini Satanas mao ang Dios, gamay nga litra nga D. Si Satanas ang Dios ning kalibutana. This is the devil's world. Sa original, Cosmos Diabolicos. Gisurinder ni kalibutana ni Adan ug ni Iba. Yadtong higayon, kami sugot sila sa pag tintal nila ni Satanas. Tintal man sila. Ug nadama sila. May gamit silang kabubuton. Ug mauto nga nalaglag sila. May thumbs up sila ni Satanas. Kaya nakumbinsir man sila sa tentasyon nga gihimo ni Satanas nila. Iyahan ni Satanas kining kalibutan na. Apan ayaw sabta nga iya gyud. Dili ni iya. Iyahan ni sa Dios. Gitugutan lang kini si Satanas. Kung ikaw gako ni aning iyang teritoryo. Teritoryo ni sa kaaway sa Dios. Teritoryo sa atong kaaway. Busa, bisag unsay imong buhaton alang ning kalibutana. Di gyud na mo kwenta alang sa imong espirituhanong kinabuhi. Always bear that in mind. Hinumdumi gyud na. Og sanglit niya makita nining maong kalibutana nga dili naman kita mga mulupyo niini gitawag kinig the devil's world. Cosmos Diabolicos, and everything in this devil's world, ang tanan, with her pseudo blessings and pseudo happiness, wa gyud ay comparison sila sa genuine blessing o inner happiness nga atong maangkon diha sa atong pagkahamtong spiritual maturity, sud sa atong operational divine dynasty. Hinumdum ka sa operational divine dynasty. Mao ni nga atong puloy-anan. This is our residence. God's protocol plan, God's power system, o it is a mental attitude. Mao na niya ang ato nga divine dynasty. Tugal ko kang gipangutana kagahapon. Unsay tawag sa iyahang Ginoong Kristo samtang dinhi siya sa unang pag-anhi. First Advent, unsa may iyang divine sphere gitawag og prototype. Okay? So, ayun na po nakalimti. Prototype, divine sphere ang gipuy-an ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-anhi. Kita gibinlan ni maong divine sphere, ang panangan ning atong divine sphere is operational. Sabot? Now, touching more about the divine sphere.
Oh, by the way, unsa ti description o matang sa divine dynasty nga tuwa ingon nga magtotoo din is church age, operational. Okay? Divine dynasty. Hinumduman ta nga ang divine dynasty nga iyahan ni Ginoong Jesucristo samtang nagkinabuhi pa siya dinhi, prototype. Ang atuwa karon sa panahon sa simbahan, operational divine sphere. Ayaw na nagkalimti. Karon, kining operational divine sphere, divine provision kini alang kanato nga mga magtotoo din sa church age, sa tuyo sa Dios nga mao ni ang manalipod nato nga mga magtotoo while aniya kita niining kalibutana nga gidumala sa kaaway sa Dios. Ingon man kaaway nato mga magtotoo nga si Satanas. Kini si Satanas na ibaw naman ta kanhining sinaligang magbalantay sa trono sa Dios dito sa langit nga gandan sa original og Lucifer mo to iyangan. Si Lucifer. Ang sabot pasabot sa Lucifer. Kiningan nga Lucifer. Uy, kuyaw ni nga na. Kombinasyon sa duha ka Latin nga mga pulong. Lux. Ang sabot pasabot sa lux. Light. Kahayag. Ang fair. Latin kaya po ng pulong. Carrier. So kung imong tapuon ning duha, light carrier or light bearer si Lucifer. Kailan man gundang gi-decline lux, luces, luce. Okay. So karon Lucifer. Ang pronunciation gyud niya sa Latin is Lucifer. Apan sa English na Lucifer na gyud. Okay. Lucifer. Nindot ka na nga na So, kahayag yun siya. Labihang danaga ni Lucifer. Apan sa pagkalaglag niya, gumikan siya ang pagkamugiro na, pagkamapaytaso na, gipaong sa Diyos ang iyang kadanag. Karon, prinsipe na siya sa kangit-ngit. The Prince of Darkness. Kasabot ka na. So, mo na ni, ang nagdumala ni ining kalibutan na nga ito karong puyan sa pagkakaroon. So, kay maulagi ito, akong iingon ni mo, gumikan lagi sa pagturok sa pagka-hambugiro ni ining Lucifer, binuhat sa Diyos niya, kinsabuot mahimong sama sa Diyos. Mao to iyang ambisyon niya. Ang iyang tumong nga, mahimo siya pareha sa Diyos. Kaya si Lucifer, unsa, pagka-sayod na tungod sa pagka-omnisyente sa Diyos, palagpot kini si Lucifer. He was kicked out, gikan sa langit. Kung nahimo na kini siyang Satanas o ang yawa. So, balikon ko sa pag-ingon, nga ang divine sphere, pagsangkap kini sa Diyos alang kanatong mga magtotoo. Aron, mao kini ang manalipod kanato gikas kapintas ug kabangis nining kaaway sa Dios ug atong kaaway nga karon si Satanas na kinsabot mo daot buot mo himo natong mga magtotoo nga mga alaot ug pildiro sa kinabuhi kay siya man ang labing miserabling binuhat sa Dios, the most miserable creature of God. You see? Mao nang tuyhakaw na kini prinsipyo nga misery loves company. Nangita siya kauban nga mahimo pong miserable sama niya. So, sabi nimo, if you are not able to experience the reality ni ining divine dynasty, okay, kini technical word magud ni. So, kung wa pa ka maka-experience, makasinati sa pagkatinuod nining maong dapit nga may gahom sa Dios para sa tanang mga sangkap sa Dios, power of God,
filling of the Holy Spirit, ang mga provisions, mga doktrina, sama sa faith rest drill, grace orientation, virtue love, kana kining mga butang nga akong isgutan, mga sangkap ni sa Dios alang natong mga magtotoo. Ug naan kana gisgutan sa pulong sa Dios. Nana. Again, if you are not able to experience the reality of those divine provisions that are mentioned in God's Word, none, kana nagpasabot. That is an indication of the fact that you are not making use of the divine provision, which is the divine danosphere. Ang tukmang dapit, the very place that you're supposed to reside at. Maora na'y puloy-ana nato ng mga magtotoo. While niya pa kita nagakinabuhi in the devil's world. Kasabot ka? So, kung wa ka makasinati sa pagkatinuod, you have not experienced the reality of it, then ikaw nagakinabuhi lamang din ining kalibutan na pinisikad o pinagis tinawhanon nga pagkinabuhi. Nagakinabuhi ka lamang sa mas ordinaryong kalibutanon nga pamaagi ug dili pinasikan sa Dios nun nga pamaagi. You are just living a life sa mas gikinabuhi sa kadaghanang mga tao nga dili magtotoo. You see? So subog yun ka na. Una-unaon. It's a tragedy. Tinuod, Kristuhanon ka na. Luwas ka na. Mahilangit ka, suma sa gisaan kanimo sa Dios, sanglit imo namang gituhuan o gidawat sa Ginoong Kristo. Apan makaluluoy ang imong espirituhan ng kinabuhi. You are declared as a cosmic believer. As a cosmic believer, di nimo masinati ang kanindot, kamabulukon, kakulbahinam, kalalim, the dynamic, fantastic, fabulous, unique, sophisticated spiritual life diya sa sulod sa divine danosphere. Wa pagkakaypahimulos. Pagkanugon, igsuong magtotoo. Kung wasipyat ka sa pagsinati, niya ng maong nga mabulukong kinabuhing espirituanon diha sa sulod sa operational divine danosphere. But again, sublion ko na sa pag-ingon o pagpahinumdum nimo. Igsuong magtotoo nga, well, it's a matter of choice. Imong kapilian ka na. Mahimo, mupahimos ka, mahimo pugdi. You see? Sabi nimo, fellow believer, ang balang kasulatan, nagpahimangno ka na to. Kay puno kinis mga bersikulo nga nagpahimangno ka na to, nga gikinahanglang dili kita mo pa uyon sa kalibutan. Kung dili kinahanglan nga ato ng bag-uhon ang atong baruganan. Pinagi sa pagbago sa atong salabutan. Renew our mind. Naanas pulo sa Diyos. Mando. Do you remember the verse? Nagasulti diha sa Santiago nga ang Kristohanon nga makighigala sa sistemas kalibutan mahimong kaaway sa Dios. You can become an enemy of God. Maubitaw nga kita mga Kristohanon angay tang mutimbang-timbang sa atong kaugalingon. Pangutan na ang imong kaugalingon. Kristohanon na ba kahagyog ko? O dili pa? Kung Kristohanon ka na, pangutan ay imong kaugalingon, hain man ko magkinabuhi, ha? Na ba ko magkinabuhi, subay o sumalas pamagi sa kalibutan? O na ba ko magkinabuhi pamagi sa ngagihatag sa Dios? Giandam na sa Dios ka ng pagkinabuhi, subay siyang pamaagi. Episo 1:3, ang sige sulti. Episo 1:3 o Episo 1:11, ang sige sulti. Episo 1:3.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Ug diha usab sa Efeso 1:11. In Him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. Hasta mga butang, nga ato nang madawat umaabot, nga way katapos sa alang kanato. Kitang tanan karon, mga magtotoo, when we study the personal sense of destiny, makita nato kitang tanan karon, bisag aniya pa kita din sa kalibutan, bahin na ta sa way katapusan. We're already part of eternity. Do you know that? Tungod niya na, because of that, ang gahom sa Dios kinahanglan nga atong masinati na. You are given the opportunity to make the power of God real in your life. Kaya binimo, God alone can successfully oppose evil, and He will eradicate, wipe out evil in His perfect time. Ang atong tawahanong mga mayong binuwatan, human good, contributes nothing to the divine plan. Wala. Why paningkamot natong mga tao ang mudugang o makadugang sa plano sa Diyos? Wala. Kaya ang plano sa Diyos sa ato ng nasayran, hingpit. Tungod kay ang Diyos hingpit. So, wala makaako og dugang sa plano sa Diyos, sanglit hingpit naman lagi ka na siya. Sakto? Kaya bigod nimo, namanggod po yung mga tao nga muingon og atingali buangay ang Dios ug mao ni akong buhaton. Now, di man question og buangay ba ang Dios o dili. Kay human na, hingpit na, kumplito na ang atua. We have to learn, we have to know what the plan of God is, aron mahibaw pud tag unsaon pagpasibo, unsaon sa pagpaigo. Kaya ang nakaapan God, ang tao maggama man gyud siya iya, magbuho man gyud siya iya. Scientist mo na gitawag sa mga kabataan, scientist gyud ing tao, no? May hinungdan kung mao ni magkabikil. Ug mao nang ang resulta. Inigabot na sa tumoy, di man mahimong moingon kag Dios. Nagama ko kakuha, maayo man tong akong gigama. Kaya ang pulong sa Dios ngani karon nagapahimangno kanato. Way bisan usa ka tawo ang makakabot sa pagmatarong sa wala. Kaya unsa may pagulagway sa atong pagkamatarong. Sama kinis mahugaw nga unsa. Hugaw ang trapo atubangan sa Dios. Filthy rags. Kay kitang tanan nakabsan man sa himaya sa Dios. We all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. So, napagayo ni. Wa kay mahimo nga ang Dios malipay nimo. Wala. Kabigon nimo. Na mag-uban nato nga murag magkuratan niya ng istoryaha apan ang tinuod mo gyud na. Kaya ang pulong sa Dios nagasulti manggod. Way laing makalipay, way laing makapahimuot sa Dios. Hebrews 12:6. 11:6. Timan nini. Ang makapahimuot lamang sa Dios mao ang imong pagtuo. Without faith, it's impossible to please God. Hebrews 11:6. Ug ang pagtuo nagagikan sa imong paminaw.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. Romans 10:17. So tanawa ra gud na. Wa gyud tay sarang mahimo. We can never do anything to please God. Wala. Busa, kini mga panalangin nga atong madawat, dili ni kay na madawat lang diha sa atong paghamtong. As part of His logistical grace policy, God has designed a system of lesser blessings which He distributes during the entire earthly experience of the believer. Now, sa atong pagpadayon ini, yung blessings, suma sa atong gisgutan, nining doktrina, atong giingon, nga gibahin sa duha kini mga panalangin sa Dios. Ang una nini mao ang mga panalangin nga gitawag in English og logistical grace. Nga diin kining maong matang sa mga panalangin mahulagway ma-describe ta kini sila nga mga lesser blessings. Kay mao man kini sila ang nagasangkap kanato mga magtutuo human gyud sa atong pagkaluwas. Ug mao kining maong matang sa mga panalangin nga nagahatag kanato kay gayunan sa paglahutay sa atong kinabuhing Kristohanon din ini kalibutan na. Now, in other words, ang logistical grace mao'y nagapalahutay. They enable us to survive in the devil's world. Kaya without this logistical grace provision sa Dios, dili ta mabuhi. Dili kita magdugay, di kita mo lahutay din ining kinabuhi. We would be useless. We would be hopeless without this logistical grace. Samtag yun na. So, atong makita din gagawas, gagisanggap ka nato sa Diyos kining mga logistical grace samtang niya pa kita din sa kalibutan nga. Kinsa nagdumani ni si Satanas. Pagsangkap usab kini sa Dios nganhi kanato aron kita mabuhi kay sa atong pagkabuhi makapadayon sa pagtuon makatubo kita sa iyang pulong og sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios kita nagapadayon sa pagpakaon niya na sa atong kalag adlaw-adlaw hangtod makabot na gyud nato ang the stage of capacity ang kana sa pagkahamtong espirituhanon ug mao na kana ang ikaduhang bahin sa pagbubo sa Dios sa iyang panalangin gitawag ta og escrow blessings. So to recapitulate sa atong gisgutan nga duha ka bahin sa mga panalangin, ang una unsa to? Logistical grace. O gani kaduha, ang mga escrow blessings or super grace blessings. Ang logistical grace blessing, lesser blessing ni, o gani kaduha, escrow blessings, greater or super grace blessings kini. Okay? Ug ato ni padayon ugma. Ayog sipyat sa pagsubay nini, sa sumpay nini. So ato ipadayon sa paghisgot kini kay may kalabutan gyapon kini sa atong main topic nga the real meaning of life. Magampo ta. Higala kon ugaling mamatay ka karon ay bawo kabag may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan. Well, ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon nga imo kanang may bawan. So gipangutana ta ka, nining maong pangutana, sanglit mo kini ang labing mayroong danong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutan noon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kundi luwas ka ba?
Dili question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahoron o dalaygon kinabuhi, kung dili luwas ka ba. Kaya ang Biblia nagasulti sa ingon niini kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas. Una sa tanan kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. That you admit that you are a sinner. Kay matud pa sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ug 12. Kaya kasulatan nagaingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Nawhigala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay na gugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siyang pagigugma kanato kaysa magkasasala pagkita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mao'y mibayad sa silot sa ato mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon. Nga mao'y naglukat kanato og nagpasaylo sa ato mga sala. So sabta kini higala. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod gibayran na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. Sa wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. It's forever. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan. Ug karon buhi siya. Ug atuwa siya sa langit ug nagapangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mayroong kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya, ug sa ikatulong nga adlaw gibanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 o 4. Ang Hebreanon 7:25 nag-iingon usab. Ug busa makahimo siya, karon ug sa gihapon, sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Higala, pinagi sa pagtuo, dawata si Hesukristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon, sa mas bisag unsang gasa, kanang gasahawa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Basta ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagi sa pagtuo. Ug wa nay bisag unsa pang ikadugang ni ana, wala na. Ang Episo 2:8 ug 9 nagkanayon. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios.
Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Musa walay makapasigar mo ni ini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ipagayo. Ngang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo, mao ang hingpit nimo nga pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabta higala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan. Kay duha rin mong kapilian higala. Matuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manuluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manuluwas o ikaw mahinukman? Pili. Pili higala. Pansabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nakanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinumdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong. Pulong sa kamatuoran. Pulong sa paglaom, pulong sa kaluwasan nga among maangkon pinagi lamang sa among pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Salamat o Diyos niya ng dakong kaluwasan, that so great salvation that we have received. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry gamita kini. In a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.